Gilimod ni incumbent Consolacion Mayor Teresa Nene Aligado ang mga pasangil nga siya ang nagtangtang sa mga campaign tarpaulins ni kanhi konsihal ug mayoral aspirant Blisilda Bingol Villo nga giplastar sa karaang Fuda Saver Smart Building sa Barangay Poblasyon. Kahinumduman nga gipablatter ni Villo si Aligado sa pasangil sa pagtangtang sa mga campaign materials sa maong establishmento ni adtong Pebrero. Apan depensa ni Aligado nga ang bag-ong developer nga gitugutan sa Consolacion LGU nga motukod og mixed-use building sa giingong luna ang dunay pagbuot niini. Dugang sab sa mayor nga walay katungod si Villo magbutang sa maong mga tarpaulin tungod kay government-owned ang maong luna. Ning nagsugod na ang kanang bukal ng kaldiros politika, ang akong kontra, iya naman gibutang dito ang iyang kuan. Wa siya mag-due diligence nga ang tag-iya sa property, kami na. Hibong ko nga nasuko siya. Nga, pag ang nagtangtang, dili man ako. Ang ako ng ka-business partner. Mo-develop ba? Developer. So, kung sa ilang gustong buhaton, they're given the free hand to do. Mitubag sab si Aligado kabahin sa reklamo bato kaniya nga indirect contempt ni adtong Disyembre 2024 sa nag-abang sa maong luna. Matud ni Aligado nga adunay kalapasan ang maong kompanya sa ilang kontrata sama sa pagdumili og bayad sa ilang revised rental tax ug uban pa. And I reviewed the contract of the Foodarama. It was very onerous. Tanan pabor gyud nila. Ako yung tagsa-tagsa. And then I found out in section 13 of the contract nga kinahanglan man dai sila mo abide by all the new laws to be instituted. Say, along the road, including that property, is already categorized for an increased rental fee. So ang 10 pesos dili na siya tolerable. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team sa pagkuha sa habig ni Villo apan wala pa kini gilwatan nga tubag ning pagkutlo sa balita. Midetalye sab si Aligado sa ilang plano nga mixed-use building nga itukod sa giingong dapit. The business company is the Pryland Properties. The proposal was a mixed-use building. An investment of 1.3 billion. Go back again to the supermarket where the people used to go there for supermarket. On the second floor, they're entertaining another department store. And then on the third floor, offices. On the fourth floor, medical arts. Subay sab sa maong kalambuan sa Consolacion, mao ang posibleng epekto niini sa dagan sa trapiko. Wasab nagpanuko ang mayor sa pagtubag sa dugay ng suliran sa kahuot sa dagan sa trapiko sa lungsod ug mituki sa mga lakang sa pagsulbad niini. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.